Buya ni God eh. Buya eh. Balipo. Ikaw ulit sa dilamak. Yaan mo tas tong ano. Ano na file tabo? Tungkong ba? Sulat. Kali na pa yun ba? Ay, wait. Alah. Baik. Sir Michael, larang daw din sa Facebook. Oh, sige lang yapon siya. Enta, bitaw niya itong may pag-burnos. Ito, mamusta niya ko niya, ha? Inaya si Sir Michael. Kita ka sa kulang kita. Luta sa naglawan, mura man ang sadya lang. Uy, mong ba? Mao naman ay mao naman ay uso ron, uy. Hindi ko nang matso nga. Kuan, tiyan nun, naaman na ron. Uso naman na ron. Ganahan ka din, ano? Ganahan gamay, ikaw ganahan ka. Hindi ko ganahan. Ano man? Masangko ang tiyas. Puro good si Sir Michael, good. What's up, good si Sir Michael? Ay, o, din. Wala mo sa tuglawas ang lawas si Sir Michael, good. Pero cute siya, ha? Cute niya. Ganahan ko kay Chinito. Cute ba? YouTube. Sinito, bitaw. Chinito man siya, good. Ganahan ko ka ng kuan, Moreno. Wow, Moreno. Huwag may morena na ito. Puros may kaputi. ganahan ko, nawaw. Kuan, numero 14, ganahan sila. Favorite number, kaya na ko ng 14. What? Ito siya na. Niya? Makita dyan mo ba nga, kada adlaw dyan sa maligo. Oh, no, di na naman. Oo, gani. Ayan, ano, pagkatao na na niya, na yung puno. Tanak, mga May pa. Sige, tanaw. Ayar ma bro. La ay jugis tanan. Nindot Wala kayo. tay mahimo ni. Nindot kayo kuan. Mingo panahon ko. Nindot Ato ni nga kayo. natay mabiktima bakit? Kailangan nila to na yun. Oo. Bakit? Bigat 6. Okay ka mo ko. Abot wala. Oo, abot to. Ano na abog na? Ilay tabog na yung Ay mga Ayan na. giro niya. Di ka diri. Oo. Ato Anan man ka ni. Kana to rin. Kita ko mga bugoy-bugoy. Bisag kung sa alihan ka na ano alihan ka na. Ang dama ni mo. Oo. Alam man lang ko ni mo. Ay mga 45-7 dire. Ila 45 na to. Ato 3500 na. Grabe grabe din. Ay yung daga na. Ang ato ka ba? Ang ato malingaw lang ta. Malingaw pa. Di orang man ato ah. Ay daga na. Adi ko magdaga ay. Ako yung una. Pasra ba? Lakon ba? Uy, di ka na ini. Ang ato nga. Tay hari dire sa Atay kuan. biktima ba? Kitay hari ang lugar ni balo lamang ni. Ang lugar ni. Pasok 16 labay. Utos mo Ako Ay, agisan. Wala. Lagi. Ay mga giro din eh. Pero basta kanay mo labay ron. Sa taon nila ko. Hindi na to magyon. Sis ka nang mura magkauwan. Layo para pa itong ato. Ako gano'n, mura magkauwan nun. Ano ka nire ate mo? Oh, pre. Sasa mo. Ay, ay. Jay, guwapa kaya eh. Pakar ba din? Saksi na kayo. Oh. Adi ko na. Kare. Kire pa. Kini ito na. Uy, mo agi. Ako ay kare. Basta. Why mo agi? Wa. Pwede. Ay pagya pre, ay pagya. Hindi ka pagpagi. Gamay ro pa ni mong lawas. Oh, lamir ba kay buhok ko? Pwede ko ana, ari ko dire. Yun ang sigurado ka dyan. Say Maligo daw, mura pa Amo nito lo pre. Kanay mo pre ha. Ari ko. Tiksira ba kayo? Kami mga ilis. Ginapagyan na ni. Agi mi, agi. Why mo agi dire? Amuan ni. Ali dili. Sorry re. Kanay Sino si mo? Saman, magpagi. Kamo. So ni gibugalan nila. Gambang ni tao. Saman mo. Silingan ni namo bugal-bugal nila kontos ton niwi.
Daganap sila na. Ina, hala na. Ano ba? Ito akong bahay, wag niya, wag yung galas ng isang bahay niya. Itong gabang sa babawa. Tingnan to ha, gabang babawa. Totoo na, luuyas duha. Bastos eh. Bastos eh. Isa mas tambayan ya. Tatoon gina to, ki. Huwag nang masimod na. Luoy kayo. Na. Isti rin. Huwag na. Kanina rin. Stusan na. Uy, problema niyo. Nakam tadi. Tesa. Ano, lagam ka? Kami dagan na. Kita may haw-haw tayo. Baru beli. Eh, mong kayat ka mo. Sinsya na ka to, pre. Amom ko to kay magbuga naman to magod. Ano na yung tungod mo? Lagi pa sinsya na ka to, pre. Kasi Kaon ba? saon man. Magbuga to mo kay. Ama pa Karon may kitag mga chicks mo Bantay pa. na. Bago nagkabago po. Pagkuan mo. Baguhan mi. Pag-isog-isog mo niya. Alawan niya kay mandako. Uy, sopan. Man ingon nga. Tatang na ako na. Baga na naman. Sorry na to, pre. Kaya mo pa sa ilo ni. Sige, dali. Bago na Kaya pa sa ilo. Sorry lang ha. Uy, dala na rin niya sa ospital, oh. Di mga sa ilo lang kay. Kaya pa sa ilo. Ikaw tarap Kadang na. agin yo dire. para Okay lang mo agit ini na mo. Sunod gani, Sinsya sa mo. dilit na pa ko yung diri. Ayaw lang gihapon ninyo ko. Ano yan, ali-ali. Tumbangan pre. Sama ko na. Sige, tintal mo gumigod. Sinsya lang kayo. Sige na. Ina mo sakto. Ano ka pa noon? Ako ano? Sino? After this. Tawagin yung ambulansya. Bagog ka na, hindi wala yan sa may kuha muna. Ya, okay na ba? Panguli na lang mo, ma'am. Sus, gwapo, di kay kastanan. Salamat niyo. Salamat po, sir. Salamat po, sir, ha. Ay, di ka ba? Uy, Sige, okay na. Tuman. ako di. Oh, ay, dali. Tanwa. Ako ba rin kauban mo rin ito kan? Ikaw din, salamat kayo, man. Kasi pangalan mo, ma'am. Si Ana. Tawagal ko Tonyo, hari ng mon. O si Bumili ikaw. Ang sarita. Hari ka. Buyo. Buyo. Ilo mo. Layla. Sige. Kapa. Ana. Ya, sige ganito. Salamat kayo, Salamat man. kayo, ha. Ya, sige. Tala ba? Ano, naabot ka itong hair mo. Oh, buton kito siya, no? Gwapo ra ba ito siya ko? Ganahan lang kakaapo Dili, niya. mo na lang pa ako na lang itong ihatag mo. Kaya mas ganahan ka. Di, ganahan ba kaape? Ako lang tayo hatag nimo, eh. Aw, ato-aton duha. Uy, sige. maglalis man tanduha. Uy, kakapoy di ato niya. Maudyo, sige, ulit.